and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Kung mawa si Anastasia dito, ako madali na lang mapasangilan. May katarungan sab ka na. Maayo ka tinigalis imong amnesia, no? Makalagot. Nga naman ka na may kanon namang ipangutanan ako. Kung may amnesia pa ba ko o wa? Sige, ako'y mangitag paagi. Nga lain mo yung magkakuha ni Anastasia. Say gayon nga ni anaunya si Anastasia. Mag-uba na silang duha si Jay. Unsa? Ikaw mao'y mo sakit ni Anastasia. Og ako mao'y mulipay ni Jay. Kinsab gina si Jay. Ang lalaki nga dugay ko ng ilusyon. Siya maong akong kalipay. Nahibaw ba siya sa tong kahimtang? Nahibaw siyang kwartahan ta. Pero lahi ang iyang baruganan. Managlahi ang among prinsipyo. Hinimba siya. Oh, dili siya angay kanimo. Ako may magbuot kung magkauban man ning duha. Nagkagusto ba siya nimo? Wa! Kay maoy iyang trato kadto si Anastasia. Uy, makaluluoy ka di ay. Kinahanglan tabangan ko nimo. Okay. Tungod kay buutan ka nga rin ako, tabangan ko ikaw. Pero, kinahanglan magkuha ka tong atas sa case nga puno sa kwarta. Og kinahanglang siguroon ko sab nga makuha si Anastasia. Nagdudagi ko kap nga naulian na swina. Ug delikado ang kahimtang sa ako mga igsuon. Unsa may imong plano? Taguon kong ako mga igsuon. Asa man nimo sila taguhi? Mausa na akong problema. Kung asa na ako sila tagui. Wa kay mga paryente sa probinsya? Musugot sab ka si mama nga moadtog probinsya. Kinahanglang imong pasabton. Gawas pa kap. Dali kaing mailahan kung taguon kong ako mga manghod. Kay mahibo man gid ang makakita nganong nga naganayan mi sa terminal. Kuya usab gyud kayo ang imong inahan, Jay. Tingali mao pay mutog ani Wena nga mao na imong plano. Wa ko masahid unsay gipakaon ni Wina ka mama. Nga dili magid siya makatalikod ni atong babayhana. Ayaw ka pala ka, Jay. Tabangan ko ikaw sa pagsulbad sa mao mong problema. Kinahanglan sa labing daling panahon kap. Matago ko ng ako mga igsuon. Nganong dili naman lang nimo ipablatter ang bahad ni Wena. Lisod kap. O nganong lisod man. Nga ikaw man kay gibaharan. Kani adto sa wa pa maglinog. Sa wa pa maamnesya si Wina. Ang iyang pagbahad kap. Ug karon wa pa ko makasiguro kung naulian na ba siya. Kung ako ipablatter, tuhuan pa ko sa mga pulis. Dili sa ko makapablatter kani adto kay magsigig pugong si mama. Nahadlok siya sa mga alipuris kuno ni Wina. Duga lang kong nakabantay nga dautan ng iyang amahan. Usa ka drug lord. Naibaw ko. Unfair nga ang akong desisyon nga ipatigbabaw kung akong kugbanian kaysa akong pamilya. Jay, dili ka unfair. Matinud-anon ka lang sa imong gugma kang Anastasia. Ug angayan si Anastasia sa imong gugma. Salamat nga nagkita ta. Doon na kay tuyo na ako. Abi na kong amiga ta. Kay nga no, nag-away pagod ta. Giatiman ka na mo sa dihang dito ka pa sa ospital. Namuipoy ka? Wena, gipahinumduman talang ka. Kana lang. Nakugang ko nga, imo kong gisutsaan. Kung amiga ba ta? Ngano naglikay naman si Jane ako. Wa na ko masayod pa ni Ana. Imo na ba siyang uyang? Unsa mag-iimong tuyo na ko, Wen. Sultihi lang ko. Kay kung doon ako ikatabang, mutabang ko. Tubaga unang akong pangutana. Imo na bang uyab si Jay? Ngano pag importante man nimo ang kamatuoran, Wena? Unsa pa imong labot kung may relasyon ming duha? Ayaw na lang kong tubaga. Masabot na kaayo. Nga doon na may relasyon si Jay.
ug ikaw di ay mao ginagbuot nga likayan ko ni Jay. Nasayop ka, Wena. Oo, ang kunon ko, doon na may relasyon si Jay. Bisan tuod may gubot pang among duha ka gugma tungod sa among mga inahan. Pero dako ko lang garbo nga nahimo siyang kabahin sa kong kasing-kasing. Hinungdan nga dili ko sa bahimong isalikway. Karon nga nasayod ka na, tug-anan ko usab ikaw. Nga bisan kinsang babae, wa ko ihikaw ni Jay nga iyang tagdon. Bisan ikaw pa. Pakakon ka. Wena, Mahitabo kang likayan ko ni Jay. Kung wa pa nimo siya diding mo tagadako. Tingali, tungod kay may amnesia ko no. Di ba? Hinungdan nga imong gipalikay na ko si Jay. dako kong pagsalig ni Jay, Wena. Busa dili mahitabog ako siyang didan. Ayaw kadlok eh. Dili ko ilugon si Jay gikan nimo. Ang ako na untang gusto nga dili lang ko niya likayan. Ayaw ka pala ka. Akong sultihan si Jay, nga dili ka niya likayan. Sure ka? Dili ka magmahay? Kap, unsa man? O pagkibalita may tungod ni Adto ng rakrak? Wa gyud nakasulti sa mga pulis. Kinsay nang rakrak. Bisan kami gani si Jay, dili sa magkasulti kay wa mi makakita sa ilang mga hitsura. Mga marok yung mga tawhana, no? Nagduda mi si Jay. Nga dunay mga lookout kato mga tawana. Kay dali kayong nangawa sa diyang miabot ang mga pulis. Mga season tingali kaay ka itong mga tawhana, Kap. Oh, hangtod karon. Gibasol kong akong kaugalingon. Nganong wa ko'y gihimong pagpaniid sa atong palibot. Ako sab Kap ba? Nagbasol ba ako kung nga nung wata dahil kapahibaw as ako na sayran, mahitungod sa amahan ni Wena. Karon noon, naglisod na ta sa pagsusi kung buhi o patay na bakit itong tawhana. Sa pagkakaroon, gipapanid-an ko na ang mga trabahador ni Wena. Doon na nasab ko'y gipapangita ni Nolasco Paredo. Matagbadak pa na itong tawhana, Kap, uy. Dako ba yung akong pagduda ay, nga siya mo igisaligan karon ni Wena. Hinungdan nga sayon ka siya makamugdag gadaot. Doon na sa'y problema si Jay. Saan ba sa problema ni Jay? Gusto niyang i-safety ang iyang mga igsuon gikan sa bahad ni Wena. Kaya no, may bahad na sa si Wena. Ang una pa ng bahad ni Wena, Carol. Aw. Nagduda man ko si Jay nga naulian na si Wena. Hinungdan nga gusto siyang mangandam. May pakigsultihan kong organisasyon. Aron mauuniyay mo tago sa iyang mga igsuon. Kauban sinang Rusing? Mga igsuon una ni Jay ang siguroon. Kay kuyaw si Rusing. Tingalig. Siya pa'y unang musumbong ni Wena. Tuwa na mudaan ni Anastasia din eh. Nahinumdum na di ko dito babayhana. Mamords po. Konsertihon. Makadimdim ko putli nga babae. Mailang ko niya ding ihatag ka na ko ang gusto kong masayran. Aron di na siya mag-antos uban ako. Gusto ko lang makita niya unsay swerte nga nagpaabot ka na ko. Uban sa kunegosyo. Kung saan ko pagkuha ang kwarta. O kung saan ko pagpagkatap ang hangin sa demonyo. Kung magdumili siya, makatilaw siyang silot. Ug tugluho niyang adlaw, din siya gipagkatao. Hain man dahil sa Anastasia ate. Pila ka man to? O tingalig to sa kapilyo. Ay, may kuba man ang akong dughan. Ha? Ngano? Doon na ka na sa'yo nakita? Uy, nakita ba? May magitugahad kung miingon kang doon ako'y nakita. Ay, bikalit man lang ni Uy. Ako hinoon siyang apason sa kapilya. Ako naliyapas, Milay! Ako na lang ate. Itanaw lang ko's giinit kong sudan ha. Gatingalig mohubas. Tanawar ka rin babayhan na. May dalig yung lakaw, bisag dura pa init. Gusto kayong magsyagit. Unsa man? Nahuman nagkural? Ma'am. Kun mao. Mao na sa isunod ninyo ang pagpanggukal ng mga simento nga nahugno. O kung unsa yung makita,
itawag dayon ninyo nako. Nakasabot mo? Sagot. Okay, ma'am. May problema. Sige. Sugdi na ninyo ang paglimpy sa palibot. Uklan ninyo ang mga siminto. Ipadaplin. Aron dali ko makita ang akong gipagita. Ma'am. Lihok na mo! Okay, ma'am. Limpihan ko balik ang kapilya. Dili mahimong undangon na mo ang pagparosaryo. Wa pa ko'y nakitang katalakpan. Pero kinahanglang dili ihunong ang pag-ampo tungod kay wa na'y katalakman. Labi kong iampo ang kaliwasan ni Jay. Mahal ko si Jay. Ug sa kong nakita, ako mo'y makaluwas niya. Pero unsa kon wa ko'y kasayuran. Oh, may sakyanan man nga mihunong. Kakinsa ka ning sakyanan. Oh, may mikawas nga usang kalalaki. Mura po'y nagmaneho sa sakyanan. Nagpaingon siya din niya. Mayong adlaw sad nimo. Di na kay tuyo? Kining nangita ko sa kapitan ng napita. Manubag, tutulan ko nimo sa barangay hall. Nganong dili? Sige. Sige, sakay lang ma'am. Aron, madali ko. Importante magay akong tuyo sa kapitan ko. Mao ba? Sige, masakay ko. Salamat kay wa ko nimo hagua. Nangita ka man kaha ni Kap. Kadiyot lang. Dili ni mao ang daan paingon sa barangay hall. Nganong midisilya ka man? Dili sa tuo ang among barangay hall, sir. Nagpasalamat ng gali ko wa ko nimo hagua sa pagpasakay nimo ning mong sakyanan. Nawa kin mo kagig kalisod. Aron tag-on ko ikaw sa among boss. Kinsa imong boss? Kinsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!